Daan na punta maga maayong buntag na tanan da maga oras ato karon maga ay 8:59 maga ng AA maga. Karon maga diyan na punta karon dire sa bukid na maga kita niyo maga bukid dire maga. Diyan na punta dire maga maningkuha mga kwarta ta maga. Diyan na punta tong trabaho dire mamagol og diya maga akong gamit sa pamagol maga kini paktawag sa amon ni paklawan. Tubo maga akong iputol sa bayan nagkahoy kini maga na maga. Ana ta siya maga. O karon maga dala dire maga ang akong puntan dire kini. Balik ka today income na to maga sa ato vlog itong so sa video na to maga itong 600 pesos maga bali diri to nako nakuan maga ang uban pero dili to tanan dire bali nga dito na ako gitrabaho og data karon na rin ang balik ka karon dire bali makuha la ta karon bisag gamay maga og asa ta ko tumabot kay hapit na mapud ang alas 10 1 hour lang alas 10 na maga karon maga kay maga kay kapoy akong lawas maga kay mamana po pagagabi pansura namo o pa na ako ma-upload baga akong kuwas pamana basin unya ma-upload na ako. Ug mga salamat kayo mga sa tanan diya mga sa mga viewers nako mga sa salamat kay mga bisan na to mga og inani atong trabaho. Basta marangal mga yung ang dili ka man lamang sa mga sikataw mga tarong nga paagi mga og namang kitay sayo mga Ginoo na sa tanan mga na mga diya sa ato sugdan karon og pasalamat kog utos yung tantanan mga unta mga na suportaran niyo akong channel mga daghang salamat kayo mga thank you kay mga di mga sugdan na nato mga salamat kayo sa tanan na mga thank you kayo mga
karon.